Ang tanan nga mga pagbasa nagahulagway sa end time. Kanang gitawag the signs of the end of time. Pero ang atong Ginoo nag-awhag kanato sa pagpamalandong nini. And then ang iyang naghatag og lawom nga kaulugan sa atong mga pagbasa is to read the signs of the times. Ang pagbasa sa simbolo o sinyali sa kapanahunan. Kaya tanang panghitabo sa atong kinabuhi, sa atong kasaysayan, aduna kay iyang kaugalingon nga minsay. Matuta, when we fail to analyze o kanang musipyat kita sa pag-aninaw, sa pagpamalandong, sa hitabo sa atong kinabuhi, mabiyaan kita sa kaugalingon natong kasaysayan. Samtang namalandong ko, nakadungdong ko 1983, doon ay fake news nga nakaapiktar kay sa tanan, labi na sa mga magtutuo, nga 1983 will be the end of time. There will be a total darkness. Unya, tungod kay kangit-ngit man, usugod doon o katunaw ang kalibutan. Bisang ganing magmisa ko sa mga baryo, maupo na ang pangutana sa mga tao. Parel, karon na bang tuiga matapos ang kalibutan? Maupod to ang pagbasa sa simbolo nitong kapanahunan. Katulamang mga, doon ay mga kandila, mutong na malit ang mga kandila, nagtuo sila nga ilang kandila, mo dolar o sa katuig ng pagpangandaw nga total end o catastrophe man ang mahitabo. Pero, ang kamaturan mao nga, there is always an end of everything under the sun. Nagi siya iyang kaugalingong katapusan. Matod pa, kung doon ay kisugdan, doon ay matapos, kung doon ay beginning na po'y ending sa kinabuhi. Bisan asa nga dapit sa istorya sa kinabuhi, even the creation story. Ang hulagway sa atong pagbasa karon, hulagway sa gitawag natong the already and the not yet. Ang ana-ana o ang wala pa. Gipapati kita sa Ginoo diya sa atong kinabuhi nga muatubang kita sa ending sa atong tagsatag sa kaugalingon. It might be a very kanang kahadlukan kay nga katapusan or it might be a peaceful ending. Depende kung unsa na to ang pagdawat. Pero grabe ang ending tungod kay ang tanan outside sa kasaysayan, sa kasinatian, gubat, gutom, linog, patay, catastrophe nga may tabo, aksidente, mga plane nga makras, kalit ng kamatayon. Pero aside from that, matod pa, sulayon po ng atong pagtuo. Ang uban kaninyo, matod pa sa iyong lutuson, taralon nga to sa pangagamanan, o katong mulahutay, makaatubang sa anak sa tao nga malipayon. Okay. Ato ko nung ipadlugdang ang pagbasa sa atong personal nga kasinatian. Atong pagamyan, kadako ra kayo, catastrophe, ang mga planeta, ubang mga reading, ang mga planeta, mga hulog, ang mga bituon, mga hulog, sus gilaliban ka na, way mabuhi. Bisang kanila migas, maiguan na, patay tanan. So what good? A total destruction. Ato ko nung ipahunob sa atong kinabuhi. Ang facticity, ang kamaturan sa kinabuhi, that anyone can die anytime. Musugot ay dili. Kamaturan na siya. O ang kamatayon, walay kirespeto. Bata ka, hamtong ka, senior citizen ka, o unsa nga kahintlang, anyone can die at any time. Nagani mga kasinatian nato nga children or a child is died before her time, no? Nakasabot mo na? They died before our time. Panalitan, pagkatao na niya, patay na.
So walay girespeto ang kamatayon. Dunay usa ka doktor sa famous nga cardiologist, si Dr. Maurice Rowling. Doon na siya gipublish nga libro, ang titulo To Hell and Back. Nagsulat siya sa impyerno ug ang pagbalik. Yang gisaysay ang mong kasinatian diya sa kinabuhi. Diya sa mong libro, may mo siya sa ka-shocking kay nga statement. Mingon siya, out of 100 people in the world, taliwala sa usak kagatos ka mga tao sa tibuok kalibutan, survey niya, dunay 25% nga namatay sa heart attack. Kuyawan tanong, sa usa ka gatos nga mga panghitabo, mga sakit, 25 ang namatay sa heart attack. So kung tanawin ni mo daghan pa daing namatay sa heart attack sa COVID-19 virus, kaya COVID-19 virus pangasama na minilyon. Pero ang heart attack slowly but sudden. Matud pa niya, usa kini ka warning, usa kini ka pagbasa sa signs of the times. Warning alang kanato that people just drop dead when God calls them to die. Wow. Grabe, no? Sa ato pa, makita diya sa usa ka cardiologist, ang iyang gitanaw nga, there is power behind, above, sa tanan. Sa pag-uunsa ka banggiitan nga doktor, pero doon na kay limitasyon. You cannot buy life. Ang panghitabo, matud pa, ang panghitabo sa itong Ebanghelyo karon nagahulagway o dagko mga panghitabo, aksidente, linog, flood, typhoons, plane crashes, killing by war, mga terrorist bombings. Nagpicture kini nga people died anytime tungod sa maong hinungdan. Tungod din ni maong kamaturan, matud pa, ang pagbasa sa scripture nga nag-warning ka nato is a necessity. Gikinahanglan. Nga naman, kaya we need to prepare death. Kuya, ano? I-prepare na to kay musugot tagdili, mao kini ang tema sa atong mga atong kasaulugan sa atong pagbasa karon. In the death and end of time is not our control. Kung ang Ginoo mingon nga moabot ang panahon nga ang planeta motipas, which is grabe kay na siya kay sa science, kung motipas na dako kay ng panghitabo kay mga dagko man na silang mga creation sa universe, no? Kung mga hagbong ang mga bituon, grabe na nga mahitabo kinsa may mabuhi na to. Pero matud pa, that's not our business. It's the business of God. We are not in control. Taman lang kita sa pangpanghisos, pagpanguros, pagdagkot o kandila, kung maabot ka ng mga panahon na. Pero we need to be vigilant. Pag-andam sa kaugalingon, aron sa inyo niya, matud pa, kadtong sa Ebanghelyo, kadtong makasaksi na ning tanan, apan hugot ang iyang pagtuo, muatubang siya sa anak sa tao nga malipayon. At tubangon niya ang ending sa kinabuhi uban sa mapasalmaton nga kasing-kasing mayo kay na nga kahimtang. Let us go to ourselves. Ato ko nang tanawon sa atong kaugalingon. Dahil mga batanon diri, nagkalalayan ang nanimba diri. Tindog ko no ang nabilong na sa senior citizen be. Ay lain na lang. Kanang pahiyong na lang. Kaya lain man po ka, mahibawaan ta nga mga senior na ta. Okay. Di kita ganahan. Munay pagtanaw nga, di kita ganahan matiguang. Ganahan kita nga, batanon kanunay. Matud pa sa kanta, forever young. Matabang sa pag-usay mong talawon, forever young. Dili na pwede. Kaya maabot ko doon yung to. Sa atong kinabuhi, mo kuno na ang gitawag cycle. Gitanaw sa signs of the times, nga doon ay mga
Gitawag na ito sunrise sa atong kinabuhi, midday, mid-morning, mid-afternoon, and then sunset. Asa man ka nabilong. We need to address diya sa itong tagsatag sa kakinabuhi. Diya sa panultiun nga end time, that means ending sa kinabuhi. Ang tanan na nahimong hulagway, katubitong mulakaw nga tulo na itiil, kay balong mo na, tulo na itiil. Nang magsungkod na ba, tulo na itiil. Katupong maglakaw nga upat na itiil, kay balong mo nga ng upat na, kay agako naman na siya. Matod pa, sa pagtanaw sa ending sa kinabuhi, nindot kayo nga, mahimo kang guro, mahimo kang teacher, mahimo kang model, sa generation of today, how you live your life to the full. Dili pagkabuang fullness sa kinabuhi, malipayon ka nga midawat. Nabitaw mingon nga, ninduta kay na siya nga tiguang nga, oy, malipayon kayo. Dili masuko inyong tiguang. Naiuban, ikaw tiguang nga ka, tiguang? Laparoon ka na ako karon makaingon kag tiguang na masuko. Anong masuko man ka nga tinuod man tinuod man ang tiguang, no? Sa to pa, nagdawat nimo ang realidad sa kinabuhi nga, that is a facticity. Sa to pa, gipasa nimo ang imong kaugalingon, gipasa nimo ang kasaysayan, gipasa po nimo ang imong cycle sa imong kinabuhi nga kitang tanan mo abot niya na a thanksgiving. Matod pa, big thanks to the Lord kung maabot kita sa mga yugto na patanahon ta sa atong pagkabatanon o makasinati ta sa atong pagkahamtong. Ang kinabuhi daw is a preparation to eternal life in the eyes of faith. Maman atong yugto. Kisa ko'y nangandam para lang ng kalibutan, ha? Kung alang lang naman kalibutan ang itong panganay, huwag mo manimba ron. Purwat. Samok-samok lang ang panimba. Samok-samok lang ang simba sa Diyos. Portungod kayo naman tayo pagtuo. We believe that life now is a journey to life of what is to come. Mao ka ng gingirian sa Diyos. Sa ito pa, we prepare ourselves. Usa kaang-ang sa kinabuhi nga ang giila nga sama sa ulod hinay-hinayon kini nga mahimo nga alibangbang a caterpillar. That's the law of life. Sa ito pa, ang Ebanghelyo karon nagahulagway kanato sa pagligon sa atong kinabuhi, pagligon sa atong pagtuo, pagpangandam sa kaugalingon, kay kung unsa gani ang nasugdan, doon na gina siya ending. Katubitang probinsyano, ganahan kita nga mutanaw. Hangtod ikapuya naman to kay wa na may ending. Nakabati po ang direktor, murag wa na may mananaw alang-alang, dugaya po ni mamuman. And then it was ending. Nagi katapusan. Nangahurot na ilang idea kung saan na po'y sunod. Mahutdan kita kaya napamantan nining kalibutana. Ang importante, how you deal with that ending sa imong kinabuhi. Aron sa umiyana, diya sa atong tagsatag sa kaugalingon, andam kita nga matubang, vigilante kita nga matubang sa hagit sa kinabuhi. Nindot kayo ng Ebanghelyo karon, nagaingon. Budian ka mo bisan kani sa inyong mga ginikanan. Grabe kayong personal nga, kanang interpersonal nga relationship, no? Ingon man ang inyong mga parente o mga higala, patyon ang pipilaka ninyo sa di pa matapos ang kalibutan. Magdumot ka ninyo ang tanan, tungod ka na ako. Oh, kagabi. Magdumot ka ninyo ang tanan, tungod ka na ako. Di man ganit na mayuna kung dumtan tag-usa, udil ka ni pagtanan. Walay apan, matod pa. Apan, walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin ka mo nga malikon, kay kining paagiya, maluwas ka mo. So we look forward at the end of time, kada itong parusiya, the last thing, ang musunod, mao, ang paghari sa Diyos. Mahimong ta kita nga kauban sa paghari sa Diyos, kaysa kinabuhi karon
na ningkamot man kita pagpuyo, sumalak sa iyang kapubuton. Hinawat paunta. Palihog manindog. Atong karon nga pangajion ang krido. Nagato ako sa Dios, Amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa